Okay, mga igsoon, mayong gabi kanatong tanan. Sa Tagalog, magandang gabi sa ating lahat. Bago sa lahat, bago natin ipagpatuloy ang ating palatuntunan dito sa Facebook, magandang gabi sa ating mahal na kapatid, Cardinal Ambrosio Rizani, dyan sa Maryland, USA. At sa kanyang asawa, sa kanyang mga pamilya, sa kanyang mga mahal sa buhay, magandang araw diyan sa Maryland, sa Amerika. Sa ating mga kababayan diyan, mga Kristiyanos, mga Pilipino na nasa USA, magandang araw sa inyong lahat. Magandang gabi naman dito sa Pilipinas, sa ating mga kapatid, mga bishop, tulad kay Bishop Arturo Amaba, diyan sa Simirara, Antique, kay Marcristo Damandaman, Bishop Marcristo Damandaman, magandang gabi rin. At Luzon, Visayas, Mindanao, kay Sister Mary Jansay, diyan sa Luzon, sa Manila. Diyan kay Bishop Pertasis, magandang gabi sa ating lahat. Sa lahat na nakikinig at sumusubaybay ng ating palatuntunan dito sa Facebook, magandang gabi sa inyong lahat. Ang topic nga kung usayon karon mga igsoon, gamay ra kayo pero wala gina nga bisag gamay kayo pagkangan nga wa ni masakti sa mga tao. Halos tibuok kalibutan ang gilamoy ani sa kadautan. Una nga kinahanglan gyud nga kita atong pangayoon pagbalik sa Ginoo kaning kaalam sa pagsabot. Tungod kay kaning kaalam sa Ginoo gihatag unta ni Paul didto ni Adan. Pero pagkasala ni Adan gibawi sa Dios ang kaalam. Ug kaning kalibutan nahimong tinago tungod kay nagbulat naman dayon ng Dios og 7,000 ka tuig gikan niadtong pagpakasalaan ni Adan. Sa wala pa makasala si Adan, dili malilong na to diri sa kasulatan nga siya ang nagngalan sa tanan ng mga manganak dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Kung kita karon nakaila taglangaw, si Adan ang nagngalan ana. Kung kita karon nakaila tag karabaw, kanding, baka, kabayo, baboy, iro, iring, ok, ilaga, tabili, tanan nga matang sa mananak dinis kalibutan, si Adan ang naghingalan ana. Kana mo ilhangan nga kanang utok sa Ginoo didto ni Adan gihatag. Apan pagkasala gikuha sa Ginoo mo nga nadiskubre sa doktor nga kaning utok nato gibugto. Gitawag din kana og dendrites o axon. Munay na-discovery sa mga scientists. Kay ihatag man sa Ginoo, itugan man sa Ginoo sa hinay-hinay ang mga sekreto sa kalibutan. Unang dunay mga scientists kay iyang hatagan dito ug utok nga madiskubre kadtong wala nato mibaloi. Pero dili tanan nga gisulti sa mga scientists ay tinuod nga haom, no? Tungod kay sama anang giingon ni Darwin nga ang tao gikan sa unggoy. Dili gid na katanggap-tanggap na itong mga tao.
Gawas pa na, di ko na siya biblikal. Kay ang unggoy mananak dito kana gibuhat sa ikalima ka adlaw sa simana sa pagbuhat sa kalibutan, samtang ang tao gibuhat diha sa ikaunom ka adlaw. So naglahi gyud na sila. Mao kani ang hinungdan nga nagkalain-lain karon ang pahayag sa mga sikta tungod kay gibuhaan sa Dios og utok si Adan o ang tanan nga manununod sa Dios diri na wala nay utok, na may utok pero wala nay sulod. Mao nga aron masudlan no eskwela, aron masudlan tong utok. Pero kung ang tao ni gifted, kanang gitawag og lalang sa espiritu, doon na kanay espesyal nga kaalam nga ipasukip sa Dios dito sa iyahang utok. Unay kaalam nga gitawag og tuga sa Espiritu Santo. Talagsara ang hatagan ani. Ang gihatagan ani sa Israel si Salomon, mo'y gihatagan. Dayon si Jesucristo may gihatagan. Mao nga pag-abot din sa Pilipinas, ang gihatagan ana si Dr. Jose Rizal. Busa selected na lang ang lawas nga hatagan sa espesyal nga kaalam sa Dios nga dili na ipaagi o universidad. Busa mao kanay usa sa mga hinungdan nga nagkabahin-bahin ang mga huna-huna sa pag-ila sa kamatuoran dinhi sa kasulatan. Kung pananglitan ang atong topic is resurrection o pagkabanhaw, ang kumon nga huna-huna sa mga tao ani ang mudawat og pagkabanhaw kadtong yung lawas na nalata na sa taong namatay. Pananglit, dunay namatay sa 10th century. Kadtong lawas ato nga wala na man gito, bisag bukog na lang, bisag buhok wala na. Mao gyud toy mudawat sa pagkabanhaw. Mao nay komunidad nga giuna-una karon sa mga tao. Di po na hinoon nato dunay mga bahin sa kasulatan nga nahimo nila ang batayan sa maong pagtuo. Sama pananglit aning may sulat sa Juan Kapitulo 5. Versikulo 28. Ayaw kamo kahibulong niini, kay ang takna nagasingabot na, nga ang tanan nga anaa sa mga lubong managpakapati sa iyang tingog, o ang mga nanagbuhat og maayo managpanggula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi, ug ang mga nanagbuhat og mangilad managpanggula nga binanhaw ngadto sa pagkahinukman sa silong. Muni ang mga usa sa daghan kayo nga nahimong pasikaranan sa mga rason ngano nga gituohan nga ang mudawat sa pagkabanhaw mao ang nadunot ng lawas. Kadtong lawas sa namatay nga wa na gyud ikaila bisan na lang sa ilang mga kaliwatan. Kay bisan tingali kamo karon nga naminaw din sa Facebook, wa na gyud mo kaila. Sa ikalimang generation di kanimo matras kag 5
apuhan. Wa na gyud kaila ato kinsa tong mga apuhan dito. Kung pananglit ikaw ni nga tao, ikaw ni imo ning amahan. Kani apuhan nimo ni kay amahan man ni sa imong amahan. Kay ikaw man ni. Kani amahan sa amahan sa amahan nimo. Kani amahan sa amahan sa amahan sa amahan nimo. Wa na gyud kalibutan na ni ug asa na ni karon. Wa na kay mapunit. Bisa nga lang tumoy sa buhok. Pero mao paghihapon kanay gituuhan nga modawat sa hingpit nga pagkabanhaw. Kay lagi do na may ibasihan dinhi nga naisulat sa 5:28-29 nga moabot ang panahon nga naa sa lubong makabati sa tingog sa anak sa Dios ug managpanggula nga binanhaw. Ang mga nagbuhat sa maayo mga banhaw ngadto sa kinabuhi. Apan ang nagbuhat sa dautan nga banhaw ngadto sa hinukman sa silot. Dinhi namugna ang una-una nga dunay impierno nga giandam sa tanang mga makasasala diri sa kalibutan. Ug kana nga impierno kalayo kana nga nagulbo-ulbo nga sumala sa imahinasyon nga makita dayon sa ilahang mga videos. Labaw pa sa bulkan ni Buto. Labaw pa sa pulo kalaba sa bulkan. Nga tuwa dito itong ipansumpa kuno nga mga makasasala. Nga nanggitiyabaw, plus nga kalabiranay, nanggitiyabaw sa labihang kasakit. Sa ito pa na, paday sila feelings. Ay uwa pa'y feelings, dito mo tiyabaw. No? Napa sila feelings. So kung na yung feelings, kumplito. Kaya naman feelings. Di man mahimo nga feelings raw, dili kumplito. Nay, hearing, seeing, smelling, tasting, touching. Blood, brain. Nangani. Muna, inanana. Katong tao rito, tao. Katong gi-imagine, nag-isugba dito sa impierno nga galangoy-langoy. Dito nga pugat kayo. Baik laki, nga mo kuno to'y may tabo sa katapusan sa kalibutan. Unya, doon na po'y dalan, padulong sa langit. Nga nagibaklay ang mga tao, pating pagkadaghanas mga tao, kabaklay nakaputi. Ang iban, nabitbit ang kandila. Dahil ito apoy pakan dito nga babae nga anghel kuno to na naihagdan dito mo saka unsay nagsugo ana nga hunahuna kining pipila ka bahin sa balaang kasulatan nga wala mahatagi sa tinuod nga pagsabot. Sa di pa nato ni Husayon atong basahon ang uban pang mga bahin nga mga bahin sa kasulatan nga gihimo nga dugang pagpalig-on sa maong pagturunan sa mong doktrina nga kana gyud modawat sa pagkabanhaw mao ang nalatak nga lawas. Unsa pa ang ilang lingkod nga basihan sa tanang mga sekta apil ng Katoliko Romano ug mga Protestante kaning sa Ezekiel 37. Ezekiel 37:5-6. Mao kini ang giingon sa Ginoong Jehovah niining mga bukog. Aniya karon akong pasudlon ang gininhawa kaninyo o kamo mga buhi o ipahamutan ko ang mga kusog diha kaninyo o kamo patubuan ko sa mga unod o tabunan ko kamo sa panit o sudlan ko kamo sa gininhawa o kamo mga buhi o kamo managpakaila nga ako mao si Jehovah. Bisan si Eliseo Soriano, paborito niya nga sitas ni. Matud pa ni Eliseo Soriano, pagbalik kuno sa Ginoo kanang ito final judgment, tibukon pagbalik ang mga bukog. Unya ito kuno mga bukog sama ani bulhutan to sa Ginoo ug balik sa inginhawa, mabuhi ug balik taktan ug unon. Unsay sitas gigamit Ezekiel 37:5-6. Ang mga Protestante, bisan ang mga kaparian, mga CFD, naadyan ko na ni, apply tanan
lawas nga nalatak na sa taong namatay. Muna. Asa pa gid ani? No? Napagyod. Arita sa Daniel, no? 12:2. Naa po diri. Unya ay Daniel 12:2. O ang daghan kanila nga natulog sa abog sayuta mahigmata. Ang uban ngadto sa walay katapusang kinabuhi. Ug ang uban ngadto sa kaulawan ug sa walay katapusang pagtamay. Amo ni. Napagigingon des pinidayag nga itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Muna nga ang gingon nga kaning kasulatan ug dili kinato ni dili anointing ang musangyaw ani di ni makaluwas makapuka ning sa inyong kalag kung dili anointing dili ba otorisado sa Ginoo. Unya kung magisgot pag dayon tag otorisado dili na pwede nga may nang tanga asa mabasa diri sa Biblia ing ngalan otorisado ka. Wa yamoy paglaom nga kaluwasan kanang pagiha sa pagtuki. Kay kanang pagiha sa pangutana, kay kanang pagiha sa pangutana usana ka pangutana nga pag-lockdown. Usana ka pangutana nga ang sangkuan kangit-ngit. Ay dili na clarification nga pangutana. Kuha na siya kaning usana ka pangutana nga pagtamay. Munay pangutana nga pagpanghilabot. No? Away, debate, tuyo, munay pangutana inana. Kung mangutana ta, kung unsay kamaturan nga kanang tawhana appointed, anointed sa Ginoo dinihog ang sangyaw atong tanawon na kung doon na ba'y dako kayo nga kalambigitan sa mga tinago diri. Kay kitang mga tao, dili na ta mapuno sa tanan nga isulti sa magsasangyaw. Dili na ta mapuno. Insakto ta sa panabot. Makasabuta kung kaning utukas magsasangyaw. Kung kaning dili makaluwas. Makasabot po ta kung kanang utuka, kanang kaalama, kanang singgita, kanang sultiha, kanang sangyawa, undanon ug may kamatuoran. Dili kay nagbase lang ta kung unsay nahisulat, no? Dili kay ato lang mutan asa diri sa kapitulo 1, letra por letra. Walay kaluwasan na ang nakaisuunan. Wa yoy kaluwasan 100% yun. Musangko na lang silang tugi. Dili siya kuana kay kani magong pangutana tulo ka klase. Pagsukit-sukit, pagsukod sa kaalam o pagbugal-bugal. Inana. Pangutana nga pagsukit-sukit. Ikaduha pangutana nga pagbugal-bugal. Ikatulo, pangutana nga pagsukod sa kaalam. Nga yung isukod tong kasangyaw. Sa tulo, ang duol-duol sa kamatuoran kaning pagsukit-sukit. Anang mutana nga kay sukit-sukit ika kung unsay kamatuoran. Pero imong breakingon imong kanunay. Wala kaning walay kaugmaon ang imong katawan ana diri sa kalibutan. Labi na kung idoktrina na nato nga di nata maminaw sa uban kay ditaray tinuod samot na gina. Aton tanawon dahil dili o kanang inyong sangyaw di tinuod wa pa na kumulag sa tema diri. Pananglitan karon resurrection o pagkabanhaw. Mao na inyong gituuhan o kumon
mubalik to. Sumala sa doktrina ninyo nga pagbalik sa Ginoo, mubalik to mga unod, mga buko ka na dahil anong taklapan. Kay basa dayon sa Ezekiel 37. Now, unang pangutanan ako. Kana bang Ezekiel 37 o Juan 5:25 nga nagsama ba na sila? Kanang Juan 5:28 ngadto sa 29 o Ezekiel 37 5:6 o kanang Daniel 12:2 na nagsama ba na? Mo ba na ka? Usa managsama ba na sila o pagpahigayon sa kahulugan o sa tumong ug tuyo nganong gisulti na ni Kristo? Bino, tanaan daw na to. Ani si Ezekiel gipakita sa pananawon sa Dios niadtong 610 BC. Imanin na ninyo ha? Ipakita sa pananawon niadtong tuig 610. Nganuman? Sige. Nganuman? Okay, ato basahon. Sa Ezekiel 1 2 sa ikalima ka adlaw sa bulan nga mao ang ikalima ka tuig sa pagkabihag ni Hari Joaquin, ang pulong ni Jehova midangat pagtuyo kang Ezekiel nga saserdote, anak nga lalaki ni Buzi, sa yuta sa mga Kaldiahanon. Yung gani kagyuta sa Kaldiahanon, dito ni Babylonia. Sato pa, 5 na katuig gikan sa pagkabihag ni Joaquin. Ang pangutana, kanus aman ay nabihag si Joaquin. Niya na. Naghari si Joaquin sa ikawalo katuig, o naghari si Joaquin uli ni Joaquin ngayong igsuon sa negatibo 615. Mao ni siya tuig nga naghari si Joaquin. Kining tuiga 615, ikawalo ka tuig gikan sa paghari ni Nabucodonosor. 615 naghari si Joaquin. Ikawalo ka tuig naghari sa kaning 615, ikawalo ka tuig gikan sa paghari ni Nabucodonosor. Mao nga si Nabucodonosor naghari sa tuig 623. Nano? Dinhe naghari si Nabucodonosor. Atong basahon sa dos mga hari. Dos mga hari 24. 8 magsugod. Si Joaquin may napulo o 8 katuig ang panuigon sa pagsugod niya paghari. O siya naghari sa tutulo ka bulan dito sa Jerusalem. Tulo ra ka bulan naghari. Kay siya may puli ni Joaquin nga napatay ni Nabucodonosor sa Jerusalem. Ug ang ngalan siyang inahan mo si Niusta, ang anak nga babay ni Elnatan sa Jerusalem. Og si Nabucodonosor hari sa Babylonia miadto sa syudad adilita sa Dis. Niadtong panahona ni Joaquin, ang mga alagad ni Nabucodonosor nga hari sa Babylonia mitunga sa Jerusalem o gilibutan ang
ang syudad. 11. Og si Nabucodonosor hari sa Babylonia miadto sa syudad samtang nagalibot pa ni ana ang iyang mga alagad. Og si Joaquin nga hari sa Huda miadto sa hari sa Babylonia, Nabucodonosor. Siya ug ang iyang inahan ug ang iyang mga alagad ug ang iyang mga prinsipe ug ang iyang mga punuan ug siya gidakop sa hari sa Babylonia sa ikawalo ka tuig sa iyang paghari. Klaro? Sa ikawalo kay pila ka tuig naghari si Joaquin? 3 taon kabulan. Mao nga si Nabucodonosor naghari kadtong pagbihag niya ni Joaquin ikawalo ka tuig to. Mao nga matras kagwalo ka tuig 623 negative. Negative na ha, negative millennium. Mao na paghari ni Nabucodonosor. Unya nikuyog siya ni Nabucodonosor ngadto sa Babylonia. Sama na to. Dayon tas pagbasa. Ito na ning basahon, no? Padayon. O gibihag ang tibuok Jerusalem ug ang tanan nga mga prinsipe ug ang tanan nga mga gamhanang tao sa kaiso bisan ang napulo kalibo ka mga binihag ug ang tanan nga mga batid sa buluhaton ug ang mga panday sa puthaw walay nahabilin gawas ang labing tabos sa mga tao sa yuta. Ug iyang gidala ngadto sa Babylonia si Joaquin ug ang inahan sa hari ug ang mga asawa sa hari ug ang iyang mga punuan ug ang iyang mga kadagpuan sa mga tao sa yuta iyang gidala nga binihag gikan sa Jerusalem ngadto sa Babylonia. Ug ang tanang mga tao sa gahom may 7,000 ug ang mga batid sa buluhaton ug ang mga panday sa puthaw o sa 1,000 silang tanan mabaskog ug maabtik sa gubat bisan kanila ang hari sa Babylonia nagdala nga binihag ngadto sa Babylonia. Ug ang hari sa Babylonia naghimo nga hari Elis kang Joaquin kang Matanyas igsuon sa iyang amahan ug giinisan ang iyang ngalan Sidekias. Kani si Sidekias igsuon sa amahan ni Joaquin. Kinsa may amahan ni Joaquin? Si Josias nga gipatay ni Paraon ni Sao. Natunay po ninyo ni kamong mga debater. Dili kay puros ra teksto-teksto, no? Tunay po ninyo ng hul nga kasaysayan. Aron makita na to, malili na to ning kalibutan. Dili kay kapitulo dire, bersikulo dito, kapitulo dire, bersikulo dito, asa mabasa dito. No, letra por letra dili na mo ipagpangita na to sa kamatuoran. Kung atong i-trace ang kamatuoran, dapat tibuo kalibutan gyud ang atong nanahon. Dili kay murara ta og namunit ana, napunit ana para atong ipasigantar nga kita na tayo tinuod. So, klaro og tataw kayo mga igsuon nga gibihag si Joaquin niadtong tuig 615. Ug matod sa atong gibasa sa ikalima ka tuig gikan sa pagkabihag. Dito nitungha ang pananaon ni Sidekias o ni Ezekiel nga saserdote. So kay negative millennium man imo nang kuhaan og 5, this is negative 615 BC. Mao na ipagkakita sa pananaon. No, mo na ipagdanggo ni Ezekiel. Mo na tuig. Kuha na itong tuig, no? Kuha, no? Sa inyo, wala tuig. Pero na tuig sa Bible, basta kamo muihap. Kamo ta muihap ba? Makaibalo ka asa ang uno. Kaya dili ka kaihap kung di ka kaibalo ka asa ng uno. Kaya musugod magigag uno. Pananglitan, ingon man diha nga, naghari siya sa ikalima
ikalima ka tuig ang siyang paghari. Unya wala ka kahibalo asa na manukat, di ka kahibalo kanos anang tuigan sulti. Ang imo lang nang nahibawan nga sa ikalima ka tuig gikan sa pagkabihag dito nakita ng Ezekiel nga basahon. Ruwa ka katumbo kung saan tuig na. Kaya wala ka kahibalo kung asa manukad ang uno. Pero kahibalo ka kung asa manukad ang uno, makatumbo ka kung sa tuiga. Mga ang uno, 615. Nung uno, ano man? Mo man ay pagbihag niya kang Nabucodonosor. Kay si Nabucodonosor nisulod sa Jerusalem sa syudad. Nya si Joaquin ni adto niya ni surrender hasta ang yang 10,000 ka mga fighters. Yang mga asawa surrender, yang mga kadaguan, mga pangulo surrender. Gidala sa niya. Sa ikalima ka tuig, gikan sa ilang pagdala bulan sa Kamos. Pizza 5. Maunay, pagpakita aning pananaw na ni Ezekiel. Unya, usa sa nakita niya nga daghan dinhi, muna itong mga bukog. Kaninang Ezekiel. Para makasabutan nga, dili ta makahatag ba, makamugna-mugna kita tagunahon na nga ato dayong ingnon nga mauna na. No? Sama atong bukog nga uga, kunya na gihoy pa na imong unog, kunya iliteral ko din na ito nga bukog. Nga nauga. Di, ato sang tanaw og bukog pagini nga tinuod, o kanang literal. Atong basahon hol ang 37. Ang pananawon mahitungod sa mga bukog nga usa. Ang gingharian ni David, ang timaan sa Huda o ang timaan sa duha kasungkod. Ang kamot ni ang kamot sa amahan gitapion kanako. Ug ako gidala niya diha sa espiritu sa amahan. O gipahamutang ako sa taliwala sa walog. Kung manang, may ganito upuan, taliwala sa walog, Babylonia. Kay kanang walog meaning suba. Nang gipahimutang siya sa taliwala sa walog. Muna kung makasabot ang tamo, ang atong pangitaon ron, kanang taliwala sa walog. Kay kanang Ginoo mo istorya dito man ang sumpay sa gingharian sa Dios dito gitugan sa dapit nga gibutangan ni Ezekiel. Ug ang maong dapit taliwala sa walog. Sa to pa between to rivers. Kaya di man nakahimong taliwala o kusara. Tingnan ni taliwala sa walog. Sa to pa walog ni kanang tunga-tunga na mo ito og taliwala. Unang gitawag din og Mesopotamos. Ngin anak kay kanang Babylonia Mesopotamian muna sa panahon ni Abraham. Dali ara kayo. Oras. Karon, sawa na to ha, padayon ta. Unya siya mingon kanako. Og silagi asa na itong ibasa nako? Taliwala sa walog. Og sila gipalibutan niya kanako og ania karon dihay daghanan uyamot sulod sa mahawan nga walog. Ug ania karon sila mga uga sa hilabihan, uga nga bukog. Ug siya mingon kanako, anak sa tao, ang Dios kasulti. Mabuhi pa ba kining mga bukoga? Ug ako mitubag, Ginoong Jehova, ikaw nahibalo.
siya mingon na usab kanako, panagna mahitungod niining mga bukog. Ug umingon ka kanila, o kamo nga mga ugang nga bukog, pamati sa pulong ni Jehova. Mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova niining mga bukuga. Ania karon akong pasudlon ang gininhawa kaninyo ug kamo mga buhi. Timani ha, ato kuno mga bukog nga uga pasudlan ug gininhawa unya mabuhi tong mga bukuga. O ipahamutang ko ang mga kusog diha kaninyo ug kamo patubuan ko sa mga unod ug tabunan ko kamo sa panit ug sudlan ko kamo sa gininhawa ug kamo mga buhi ug kamo managpakaila nga ako mao si Jehova. Amo ni nga sinangka mo ni kilauman. Ang mga bukog matupad dili ipahimutan ko ang mga kusog diha kaninyo ug balik og kusog. No? O kamo patubuan ko sa mga unod, tubo ni unod. Imagine ka no nay bukog, ni bukog tubo unod. O tabunan ko kamo sa panit, di na poy panit. O sudlan ko kamo sa gininhawa, di na buhi, di ginawa. O kamo mga buhi. So, imong imagine kayo, nay bukog, butangan sa Ginoo unod. Pagutang sa Ginoo unod, butangan sa Ginoo panit. Butangan sa Ginoo ginhawa, di mabuhi. Mao na nga, munay usa sa hinungdan nga ang mga tao hindi kamatay bisag dugay na kayo, ang mga bukog ilang pingan. Ug dito sa Santo Papas Roma, at mga nangamatay nila, di pandikom din ang mga bukog. Kumusulod ka ng ilahang saya na kaning sa ilahang kuta, pinakakuta sa Roma, na dito itong mga pila ka gatos ka mga pari na nangamatay ng itindog ng daplin. Nga puros na lang bukog na ipanit kay tungod lagi aning ng sulat nga balikan sila gininhawa. Karon na itong tanawon mo, tinuod pa na kana balikan ang gininhawa. No? Kaya padayon ta. Busa ako nanagna, siti na ta. Ingon sa isugo kanako, ug sa pagpanagna nako dihay usa ka dinahuno, ug aniya karon usa ka lino, ug ang mga bukog na nagtikom, bukog ngadto sa iyang bukog. Tupag linog, linog ang kalibutan. Pag linog ka na ang mga bukog na nagtikom, bukog dirso ngadto sa bukog. Dayon, og nasud-on ko, og aniya karon may mga kusog diha kanila, ug ang mga unod mintubo, ug ang panit mintabon kanila sa ibabaw, apan walay gininhawa diha kanila. Unya siya mingon kanako, panagna ngadto sa hangin, panagna anak sa tao, ug umingon ka sa hangin. Mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova, umari ka gikan sa upat ka hulungawan sa hangin, o gininhawa, umari ka, o guminhawa nining mga patay, aron sila mga buhi. Busa ako na nagnaingon sa iyang isugo kanako, o ang gininhawa misulod kanila, o sila nangabuhi, ug nanindog sa ilang mga tiil, usa kadako uyamo nga panon sa kasundaluhan. Sa nangabuhi na kuno sila, pagtindog na nila kay buhi na, usa kadako uyamot panon sa kasundaluhan. Unya siya mingon kanako, anak sa tao, kining mga bukog mao ang tibuok balay sa Israel. Adili dai ning bukoga nga kanang nas mintilyo. No? Pindari kag tibuok balay sa Israel, mga katauhan to ni Israel. Mga tao na ito nga mga buhi nga dito sa Pilunya nga
mao ang tibuok nga balay sa Israel. Wa yoy labot ang uban. Way labot ang insik, Hapon, Amerikano, Negro. Way labot ang isgutan dili nabuhi pag-usab nga mga bukog. Kay kinsa kay ito mga bukuga nga nabuhi pag-usab? Kinsa sila? Tibuok balay sa Israel. So katong mga bukog nga giingon nga bukog nga tus bukog nga gilinog, wa kay labot ang Roma. No? Wa joy labot ang laing nason. Gawas sa mga Israelitas. Kasabot wala. No? Bosa ko na nagna ingon sa iyong isugo kanako. Ug ang gininhawa misulod kanila, ug sila nangabuhi, ug nanindog sa ilang mga tiil, usa ka dako uyamot nga panon sa kasundaluhan. 11. Unya siya mingon kanako, anak sa tao, kining mga bukog mao ang tibuok nga balay sa Israel. So kaning giisgutan Ligas 37, uno, padulong 3:11, nga mga bukog nga uga nga nabuhi, itagtag puno, itagtag panik, gipaginhawag balik sa Ginoo, sila daay tanan usa ka balay ni Israel. Mga Israelitas dito sila tanan. Aniya karon sila na nag-ingon ang among mga bukog na nga uga. Makita mo, una-una nila ni ba, wala na sila paglaom. Aniya karon ang among mga bukog na nga uga. No? O ang among paglaom na wagtang. Diba? Subuhi nga naglaom. Pero nawala ang silang paglaom. Mga kanin, sinultihan sa Ginoo, dili mo gud plastar. Ang sinultihan sa Ginoo, lahi o sinultihan sa ordinaryong tao. Mo nga kanang makamang musabot ani, katur kung dili ordinaryo nga samyaw. Pero puro sa kapitulo bersikulo asa mabasa litra por litra, pagundang lang mo. Kay naghatag lang mo kadaot anas mga magtuturo ninyo. Mao na tinuod na ha. Mutuo sila sa sarili, wala ko'y labot. Ang importante, isulti na ito si tinuod ani. Aron maka-analyze sila nga, wala hindi tinuod ng mga sementeryo nga mao'y patapuko ng mga bukogya. Kay kaning bukog din nga diingon sa 5:6 sa 37 sa Ezekiel, tibuok balay man Israel. Nga ni kagtibuok balay, kadtong mga Israelitas na. Dayon ta. Kami, gipamutol nga binulag sa among mga bahin. Unsa daw sila? Gipamutol nga binulag sa ilang mga bahin. Asa na ang ilang bahin? Israel. Nganong naputol man sila dito? Kay gibihag. Kasabot, kami gipamutol sa among mga bahin. Kay gidala sila sa Babilonia, dili ila tong Babilonia. Ang ila ang Israel, nga mao ang Kanaan. Mao to'y panulundo nila. Padayon, busa panagna, dosin na ka, o umingon ka kanila. Mao kini ang giingon sa Ginoo, ang Dios. Aniya karon o akong katawhan kayo, ablihan ko ang inyong mga lubnganan. Kita mo? O pasakon ko kamo gikan sa inyong mga lubnganan, ug dadon ko kamo ngadto sa yuta sa Israel. Asa sila dadon? Asa day sila ni panahona? Sa Babilonia. Oh, kay yung na sila sa Israel, dadon day sila kung napa sa Israel. Sabot wala. Kining pananaw ni Ezekiel, kung saan ni mahitabo? Kung saan ni mahitabo? 610. Asa na ang mga Israelitas? Asa na?
Nalubong sila sa Dios dito. Dayon, o kamo makaila nga ako mao si Jehova sa diha nga ablihan ko na ang inyong mga lubnganan, o akong katawhan ug pasakon ko kamo gikan sa inyong mga lubnganan. O pasudlon ko kaninyo ang akong espiritu. Di ba mosulod binang espiritu, no? O kamo mga buhi, o ipahilona ko kamo sa inyong kaugalingong yuta. Asa sila ipahilona? Sa ilang kaugalingong yuta. Asa ang yuta ni matawana? Israel. Unya aning panahon na, asa sila? Sa Babylonia. O nga, dapat ipatakatagag sa miyaw. No? Kaya laot ang makatuo. Taka lang mo, sa halip na, laot na sila to. Nga ang mga bukog, buhatag kunod. Butang agpanik, maginhawa mo, balik tao. Pero di ay ang maong paglaom o sa kadako kayong sayop o bakak o way tapos na ang paglaom. Kaya ang maong gibasa o sa di ay ka tinago nga pagkasulti o sambingay ang sambingay nga pagkasulti kay ang di pasabot ay ani ang mga katawhan sa Dios. Kinsa tong katawhan sa Dios? Mga Israelitas nga nabihag ni Nabucodonosor dito sa Babylonia. Mga buhit ay dili na itong mga bukog na lang, wala na unod. Dili itong mga tigbak na namatay na. So ining puntuha, parting luya ibang kayo na naglaom ng kanang nangamatay, mubalik yung sa matod pa diri sa Salmo, ang mga buhi, ay ba no, mga kamong matay. Pero mga patay, wala din tao na sila sa iyo ran hangtod sa hangtod. O sila dili na mubalik. Busa sangkang kita buhi karon, tulo ang pinta. Atong ipakita, atong susihon, kung sa tinuod, dito kita. No? Kung sa gitudlo, dire balik ta. Kaya kaning kasulatan, bibiyaan sa mga tao. Wala nila maadap sa tinuod na pag-adap. O kamo makaila nga ako si Jehova, namulong nini, o naghimo nini, nag-ingon si Jehova. Ang pulong ni Jehova midangat pag-usap kanako nga nagaingon. O ikaw anak sa tao, kumuha ka alang kanimo usa ka sungkot. O isulat sa ibabaw niini alang sa Huda. Kita mo? Alang sa Huda. O alang sa mga anak sa Israel nga iyang mga kauban. Unya kumuha sa laing sungkot. O isulat sa ibabaw niini alang kang Jose. Ang sungkot sa Efraim. O alang sa tibok balay sa Israel nga iyang kauban. Tak ninyo, no? O sila hiusahon mo. Amo na ni. O sila hiusahon mo alang kanimo ang usa sa usa nga mahimong usa ka sungkot. Nakita mo? Di ba gilinog? Paglinog, ang nahitabo nag-usa ang bukog ngadto sa bukog. Pag-abot dire, ingon na siya, kung sila hiusahon mo ngadto sa usa ka sungkot. Katulad ng mga tao, usahon na ito. Dili di ay kay bukog sa bukog itong usahon. Kundi katong mga Israelitas na biginan. Usahon ko sila sa usalang kasungkot. Ginana. Sunod. Og sila mahimo nga usa ka sungkod diha sa imong kamot. Ug mausa tong mga tao nga Israelitas, sila mahimong usa ka sungkod sa iyang kamot. Do you understand? Bride, who is your bride? Can you give an explanation about this
Tapi, Kardinal ulit, kung mausa sila, katong mga tawhan na mausa, mahimo silang usa ka sungkod. No. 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 Oh. Mahimong? Hindi. Pero dili tumbo. Anong mahimo silang sungkod? Mahimong katabang. Kung mausa sila, at itong mga tawhana mausa, mahimo silang usa ka sungkod kay mahimong katabang. Kuha? Ang sa'yo yung taro sungkod? Mahimong gabay. No? Dili tayo. Inana ng utok sa Ginoo, inana ng Ginoo sulti. Kung ang makatukan, Ginoo po mo, kung makatukan mo na yun. Kailangan ng Ginoo diha, padala man ng Ginoo din sa Espiritu. Ang mga absent diri, 0. Kamu nga present, 0. Pag-apir mo. Wala cancer. Sa'yo na kayo sabton, purti sa'yo na. Ingon ang Ginoo, ikaw usap anak sa tao, magbuhat at sungkod. Kunya, kaning mga tao, hiusahon mo. Ang tanang mga bukog, katong mga tao, hiusahon mo, o sila, mahimong usa ka sungkod nimo. Mahimong imong usa ka sungkod. Imong tanaw ng sungkod. Usa ka mo sungkod? Ha? Usa ka mo sungkod? Katimbang nimo, katimbang. Kaya kung kaning mga anak sa Diyos, mahiusa ngadto niya sa Ginoo, mahimong katimbang diri sa kalibutan. Sa iyang bulhaton, sa iyang kalibutan. Na. Pero, timanan na ninyo. Kaya lain na akong ihatag na husay. Dili kay upan mo dahil nila nga muray buhat nyo, ugasan itong mga bukog sa inyo, yung mga parente dito, ugasin niya. Na ilang mga bukog nga di nakabayad sa pantyon, balbagon itong pantyon, isuot na yun. Taguan itong bukog. Kay na isulat, dili tao na mao. Ang meaning ani katuday mga Israelitas, naugan na sila, nawadaan sila paglaom. Ang among paglaom rawagtan, sa nato niya dire sa isulti. Ang anawaw. Unya siya mingon kanako, anak sa tao, kini mga bukog mao ang tibuok nga balay sa Israel. Ani akaron, sila na nag-ingon. Kinsa nga sila? Mga Israelitas, katong mga katawhan. Ang mga bukog nangauga o ang paglaom nangawagtang. Na munay but pasabot ana. Munang ingon ang nawad-an siya paglaom, ingon ang Ginoo, mabuhi pa ba na sila? Pagbalik. Kamo nawad-an ang paglaom, nawad-an ang paglaom. Mabuhi pa kahagbalik ng inyong paglaom nga nawala na. Yes. Mingan ka, namatay na ang inyong paglaom. Nawala ang inyong paglaom. Mabuhi pa ba nagbalik? Mabuhi pa. Kinsay magpabuhi? Ang Diyos. Nana, unsang pagiha, magbuhat ang Diyos og dinihog. Magsuko ang Diyos og lawas niya, sudlan.
sa iyang ginhawa nga mong niyang espiritu. Nga, mautoy mo dala nila, may mong muusa nila. Muhiusa atong tanang mga tao, mga Israelitas, para mahimo niyang usa ka sungkod. Dito sa puluhaton sa Israel. Pagpamuli nila dito sa Israel, mahimo niya dito usa ka sungkod. Kay doon naman mga buluhaton dito. Pagpamuli naman dito naman mga buluhaton. Unang mahimong usa ka sungkod. Mahimong kaagapay, mahimong katabang. Si Loy taon tayo na ilang debate, ungkoy ba to? Ungkoy, agapay. Di na ungkoy agapay, ang ilaha ungkoy na hapay. Pati bukan-bukala na, no? Basta sayop gani. Di ginaka-stand. Hindi man utok dito. Dayon ta. O sa diha ang mga anak sa imong katawhan musulti kanimo nga magaingon. Kita mo klaro, no? Dili ba ipakita mo kanamo kung unsay buot mo ipasabot niini? 19. Umingon ka kanila. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga Dios. Ania karon kuhaon ko ang sungkod ni Jose nga anaa sa kamot ni Efraim ug ang mga banay sa Israel, mga banay kay nga iyang mga kauban ug ibutang ko sila uban niini bisan pa uban sa sungkod sa Huda ug himuon ko sila nga usa ka sungkod ug sila mahimong usa sa akong kamot. Mahimo silang usa sa akong kamot. Ug ang mga sungkod na imong gisulatan mahulog sa imong kamot sa tubangan sa ilang mga mata. Ug umingon ka kanila, mao kini ang ginaingon sa Ginoo nga Dios. Ania karon panguhaon ko ang mga anak sa Israel gikan sa tiniwala sa mga nason. Diin sila ming-adto kay gibihag man. Ug tigumon ko sila gikan sa tanang kiliran. Ug panadkon ko sila ngadto sa ilang kaugalingong yuta. Mao ni kadto day mga ingon nga hawason sila kaslubong. Sa aday sa Ginoo ana sila namuyok dito sa dili nila yuta, sa dili nila nasod. Ingon ang Ginoo, kuhaon ko sila. Ay nalubong sila dito. Dadkon ko silang kaugalingong yuta. Asa nilang yuta? Now, di ko kasabot yung Pangulo diri wala ko sa labutan, kamo mga sakop, fotographos kaliloya ini. No? Nang kalingduta tayo. So, palpak. Dili di tinuod na kanang na ang mga patay nga nangalata na mo'y mudawat sa pagkabanhaw. So, kung mao na, kinsa man dayang mudawat sa pagkabanhaw? Unsa man dayang mudawat sa pagkabanhaw? Okay. Una na kung sayron, unsay unang sayron? Ang sayang. Bukog na po. Ang Espiritu mao ang kinabuhi
Iris, sa una to. Ang nagahatag og kinabuhi mao ang espiritu. Ang unod walay kapuslanan. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo kini espiritu og kinabuhi. Unsay trabaho sa espiritu? Mao ang naghatag og kinabuhi sa tao. Meaning, kung walay espiritu, walay kinabuhi, wala ko'y tao, walay pagkabanhaw. So kung iyon na ikang pagkabanhaw, dunay espiritu, nya dunay kinabuhi ang tao. Tao ang mudawat sa everlasting. O tao ang mudawat sa pagkabanhaw. Karon, kung ang tao mamatay, ang iyang espiritu muuban ba dito sa lubong o muli sa Diyos? Muli sa Diyos. Basa. Ecclesiastes 12:7. May nang atong ayuhon ba? Ug ang abog mubalik ngadto sa yuta ingon sa kaniadto, ug ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga mao'y naghatag niini. Kaninyo na? Asa ay padulong ang espiritu sa tao kung namatay? Muli sa Dios. Unsay mahitabo sa namatay? Nibalik na siya sa yuta. Unya karon niana ta sa resurrection. Kining espiritu ipadala gid balik kay unsa ganito trabaho sa espiritu? Mao'y naghatag og kinabuhi. So kung dili ipadala ning espiritu walay mabanhaw. Kay walay mabuhi. Nasabtan wala. Ang trabaho sa espiritu maghatag og kinabuhi. So kanina yung namatay, ang lawas ani namatay naman, kaning espiritu mao ni siya ibanhaon. Dili tong nalata. Kung misko tag pagkabanhaw, ang espiritu ibalik. No? Ibalik ning espiritu. Unya asa man na ibalik? Sa lawas bang nalata na? O there is another bagong lawas. Unya unsa may priba nato nga may bagong lawas? Ha? Ha? Kanagi mabasa? Isaias 49. Oo. Isaias 49:1. Maunay ninyo ito Dara. Pamati o mga pulo. Kanako. O patalimhog kamo nga mga katawhan gikan sa layo. Gitawag ako sa Ginoo. Gikan sa taguangkan. Gikan sa mga tiyan sa akong inahan, iyang gihisgutan ang akong ngalan. Asa na tawgon og balik ang espiritu? Sa taguangkan na. Dito na siya maghisgot og ngalan. So dili na daytong nalata na unod. Hasta bukog. Maoy sudlan na ning espiritu pagbalik. No? Mao nga porting alabota kayo mga tao karon na milyon-milyon aning Pilipinas. Nangutang na sila lungon, may wanti-kwan pa. Nya nagulog-hulog pagyuta sa simenteryo kay perti mahala. Nangandam sila. Kay tungod aning
siya nga lagi ang ilang buko munod o balik. Pero wa sila kinibutan na nalipat. Kaya ang espiritu di ay kung ipagkatao balik, pinto na sa ang kanubis ko ang Diyos. Punya pagbuha, bago na. Usahon na to, Salmo 53. Isaya Salmo ano? 104:30. Sulay ko nun eh. Salmo 104:30. Kuara sa kuang kuan wala dili. Imong mo ni. Imong alahin ni imong gipadala kanila ang imong espiritu. Gihimo sila ug imong gibag-o ang naong sa yuta. Kani imong gipadala kanila ang imong espiritu, gihimo sila. Muni ang katong creation incarnate from Adam. Muni siya katong ang espiritu gipadala sa Dios dinis kalibutan. Katong gibuhat niya mga espiritu sa una balikan sa na imong gipadala kanila ang imong espiritu kama gihimo sila. Kinsa gihimo? Ang mga espiritu ug imong gibag-o ang naong sa iyo. Nya na day naong ning yuta. Kung sa may nainaw nga yuta, tao o kaning yuta na imong gibuyan? Lagi ba? Mao nga di nakakaila. Kay bagpon man. Basa, anaw na to, sulat ba nga di na gyud makaila. Ato ba sa Salmo? Salmo 104:30. Ako karon nang lisod kayo no, inaanan ko siya sa niyaw, niya kapiro ba naghanang galaw mo na. Kay tuan ko sa isa ka kuan ito dili ito dito ang bag-una nga naon bag-una di na makaila sa hug man daw to hug tanaw na to sa hug yan hindi na mailhan
17:19. Siya muhigda nga usa ka bahandianon apan dili siya pagatigumon uban sa iyang mga ginikanan. Sa pagbuka niya sa iyang mga mata, siya dili na mao. Ano? Inigbuka sa iyang mata, siya dili na mao. Inigbuka sa iyang mata, dili na siya mao. Nga naman, kay bago naman ang iyang lawas. Pero siya ratong espiritu pareha ni Elias nga pagbuka sa mata ni Elias siya nasiwan. Inana, pagbuka sa iyang mata siya dili na mao. Siya mahigda dili natigo din naipon sa ginikanan. Nga naman, ang ginikanan ng mga espiritu nga nag-reincarnate diri nabanhaw sa Pilipinas tuwa sa Israel mga Hudyo. Tuwa na nito, kauban na nila ni Abraham, Isaac, Jacob, anak. Pero pag-abot diri, siya dili na kauban sa mga ginikanan. Siya muhigda na dili kauban sa mga ginikanan. Pag mata niya sa iyang mata, dili na mao. Balik yung istorya sa Ginoo, no? No? O ganong giingon anak umangit pag istorya sa Ginoo. Oo. Kung ingon lang nila sa Ginoo nga, aron di maglisod ba ang tao? Ingon lang nila sa Ginoo nga, hindi ka matay, hindi tawana, banhaw ni, pagkabanhaw ni, bago ng lawas, pagbukas siya ang mata, dili na ito yung lawas, na siya bagong lawas. Sinaanak na lang ta. Wala iniitil pa yun. Oo. Kani kay, silap tunon mo yun, kaya anong naging buwak ka nga bride? Di ba mo ka mabuwak ka bride? O, kuwan, plastar ang istorya. Walay dili ka kuwan. Ang utok mo sa Ginoo masinabuton sa tanang mga kaalam. Mao nga as Ginoo lisod yun, pinakalisod yun. Nga pagkagama sa istorya. Mao nga kaning kalibutan mura ni siya og sa murag tigmo. Nga samtang gatigmo ka, ang imong giistorya layo kayo sa tubag. No? Sama ani nga tigmo, ingon dahil ka nga, ingon ang tigmo ni Rizal, ingon nani, takot ako sa isa, matapang ako sa dalawa. Kita mo? Ang sama na, tulay nga kawaya. Tulay nga kawaya. Takot ako sa isa, matapang ako sa dalawa. Kung palakayon kag tulay nga kawaya, isa ka to, ulog mo giga. Pero duha, di ka matakot, di ka mahadlok mulatay. So, perting layo kayo, no? Perting layo ang kamatuoran, ang answer sa gisulti. Takot ako sa isa, matapang ako sa dalawa. Kita mo? Inano po? Ang kabayo ni Adam, dili mukaon ug di sakyan. Unsa man? Kaguran. Di ba di mo kayo, no? Kaguran na ito. O nga, dahil sa kabayo. Kabayo ni Adam, dili mukaon ug di sakyan. Sena ka? Layo kayo. Nya dai ang resulta kaguran. Panita ani ang kalibutan. Dili ka kamao mo dakop sa una sa Ginoo. Dili ka siguro. Di ka tinuod nga makaluwas sa mga tao. Bali. Gani kay na hinumduman ko rin ako nga nara dahil diri. Sa pagbuka niya sa iyang mga mata, siya dili na mao. Ay kung ang ilang ingnon nga katong lawas na namatay nga nalata, murag kapoy bangon.
Sa ato pa kunang namatay si Agustin, pagbangon Agustin yapon. Ama ora yapon. Dili umat sini. Nya dire kay migmata siya mata di naman mao. So di yun mo akong pabingayan, di yun mo tuman sira. Nya si Alabado gusto ni Alabado nga tapikon ang tin horns. Kay gusto man niya nga kuhaon ang insaktong reason ato kay figure man sa Roma. Kay ang tin horns magsugod man dito ni Gaius Julius. Naman day pangutana na asa man na mabasa sa Biblia letra por letra si Gaius Julius. Dili bigyan ka pa sa letra por letra. So asa man nimo gikuha ng Gaius Julius naa sa kasaysayan. Kung sa may nas kasaysayan, sumalas kasaysayan kanang Gaius Julius mo nay leader o commander sa unang gubat na gitawag og First Punic War. So nanay uno. Kaya na may first. Unya napay second, napay third. Una nga pastilan kayo wala mo matod pa sino sa mga bayan na dunay unang gubat. Mga bayan na dunay unang gubat. Kaya kini mga kuhan, kini mga mensahe sa Espiritu, kuhan ba ni Brero sa San Matthew. Wala ko kay balungan. San Matthew di ito ang Espiritu sa ito. Magkabuto ka lang buto. Basta ihatag ni Sino ninyo, ihatag ni Sino ang mini. Kuhan kani daklit na kayo, daklit. Di gani kabot o sikans. Ayun lang kayo, di ba naman ginuulog nga? Ini atong utok, Ginoo mo sulod sa utok. Ini atong utok, Ginoo mo naman. Kay inani mo ko, ang pananaw mo ko na si dunay usa ka butang na dito ni Pilisardo na kinahanglan iyang i-connect rin ako aron mahimong Ginoo. Muna yung pananaw. Nga tubang siya sa lamisa nani si Sami na ko siyang kapag po Sardo dili ko Sami katang ako niya sa butang na kunay butang kwadrado man na mo to gidam ko ba kani ni Sardo o ni ko gidam ko ba kanya mo to nga pag matang ako usap wala may nako kuana wala ko kanang balinga nya wala ko isulti pagkagabi ibalik mo dayon nga ang utang nga naan niya nawala katong butang na kinahanglan ko yan ikunik na ko aron mukman siya na tinuod nawala niya kunya ang noong butang naan ni Sami itong utang ako sa nakamatang ko dayon nung tanong ko ang nauna, hindi ka sa Ginoo, hindi ko sumala sa ako ang nasayran, ang diang ko ni Bishop Lizardo, si Moises. Ito pa, kung kanang butang ng hinaan ni Lizardo nga nawala niya din na ni Sami, sa ito pa naman din ko si Sami ba si Moises, dili man. Ko si Sami ba si Moises, dili na yun. Nauna na po ko. Kaya gamata mo ko na, alas 3 sa kadlaw, alas 2 pa ka. Kung tanaw ko sa ito, yung bautismo man siya, nag-bautismo man siya ito, agil-gura. Sa ito pa, may angkon siya ng Juan Bautista. Si Juan Bautista siya. Kung siya si Juan Bautista niya, nawala niya na ni Sami, sa ito pa, si Sami Juan Bautista. Sus, dili man po. Dili man. Dili man si Elias, o dili si Moises,
unsa ning butanga ang naa ni Lisardo unta nawala niya o karon nga naa ni sabi unsa ning butanga sus pakatulog nako tindog man si San Matthew ang tindog sa katawan kalita kayo sus mo sikan sa yun sikan lang Kita mo naglang ito yun. okay ta din ako Tumutot. lughan lang kaya mo naman siya tubig ba na lutaw karunong na ko ang himong tao ano kaya siya ito inana ang pagkusinan siya makubiyan na diri man na siya maubayan ng naitunang buwa pasal ko balik sa story first panikuan yung basa na sa una first panikuan mereka ng panik yung panik ni yung panik ng hadlok ang gawin ni unang hadlok pasti kami return usikan eh return ini mo first second third naman hapit na kanang Bible halos silabay na ako na sus kayo yung pasti lang ganun ang hindi kumpleto na lang ano kinahanglan ng yun nga halos nita mo hilak sa kalisod pasti lang tayo hayang mo niya kung bato recite man niya yun yun nga adunay usa ka unos kutaw sa dagat duwa pag sus kita na ako ng Babilon na dito sa Grecia Romana tingnan din niya pulo ka sungay kung may lain na sungay kung santino manong kita dito sa una kaya samtang sa garisay tutok na sa sumagtao kaya naing panahon nga kanang Ginoo wala sa akong lawas nagis tumoy sa bangko na marami kadama kalibutan yung tunga kalibutan yung nasa diri ng pupudiri mananuli na masin katakli nakita ko kung masabi sa Daniel 12:6 sa pangpang sa pangpang sabi mo natusa kay espiritu lawas mo kay wa may mahimong unod ng si Jesus so ang unod way kasalanan wala ng espiritu kay kaning espiritu may originality ang kalibutan mo man siya beginning paggawas ni mo dili paggawas siya hindi mo na siya doon na siya tao lawas na siya incarnated na siya limitado ang power. Dili sama sa espiritu mamulapos sa asa. Mulusok ng nani. Kay kung pananglitan, hindi ilimita. Ilusok mo na, ang mulusok mo na. Mulusok mo. Kaya, kay initan na ang mga na, kaya nalibang, lapos mo ang mata. Oo. Hindi, sa tupaw, mahigda kang hotel, lapos mo ang mata dito, kating nanay mo dito. Muna nga, pagkahimo ng lawas ng tao, limitado ang power. Utok na lang ang kadalang power na gusto na. Ginala. Ganun siya ay tinong. Hindi kayo hindi naman. Ano yung pumigyan? Ito ang tumulong na. May nilaban mo. May mga nilaban mo. Ito lang na silang salamatan ng tanan mga kaawin namin. Salamat. Abin niyo, may ilhan na napansin nila. Kapansin-pansin ba? Paminsan-minsan. Wala gani na wala napansin ka. Wala ka pag-lay ng lamado. Siguro ka
Sira na